BIFAR 10 naghatag og 72 ka mga baruto alang sa mga mananagat sa Oroquieta City nga walay baruto. Ania ang kompletong detalye. Gikumpirma ni Oroquieta City Agriculturist Joel Piula nga ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BIFAR 10 maghatag og 72 ka mga baruto alang niadtong mga rehistradong mananagat sa Oroquieta City nga walay baruto. Matod pa ni Piula nga sa regular nga programa sa BIFAR, adunay 7 ka mga baruto nga nahumanadaan ang ihatag sa mga mananagat apan ang 65 ka mga baruto himuon pa sa mga mananagat nga maoy paghahatagan niini. Hatagan ang mga benepisyaryo sa BIFAR 10 sa tanan nga mga materyales sa paghimo sa baruto. Ang tumong sa BIFAR nga kinahanglan maghago ang mananagat isip counterpart para makabaton og baruto. Dugang ni Piula nga pinaagi sa gipahigayong hilom nga survey sa City Agriculture and Fisheries Office kun CAFO niadtong miaging tuig, ilan nang na-identify ang mga posibleng mga benepisyaryo sa 72 ka mga baruto dinhi sa Oroquieta City nga mga rehistrado usab. Kini aron matabangan ang mga mananagat nga mapausbaw ang ilang kita sa pagpanagat. Usa sa ilang hatagan katong mga mananagat nga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps aron mahatagan sila sa panginabuhian para sa pamilya ug makalingkawas na sa 4Ps. Tungod kay ang pagdaghan sa benepisyaryo sa 4Ps sa dakbayan, nagsimbolo kini sa wala pag-uswag sa kahimtang sa usa ka lugar. Mao ang tumong sa gobyerno nga mapauswag ang kalidad sa panginabuhian sa katawhan. Bisan ako mismo, di ka mabalaka na nga daghan ang purpose. Ang kalidad sa panginabuhi lugar sa ato ang dapit is minus gyud. So mo na nga kung sa hinay-hinay lang ang pamaagi, kung ang intervention sa atong government, both local and national, nga makadagay-day gyud sa atong mga kaigsuonan dinhi sa atong dapit. Gawas pa sa baruto nga gustong ihatag sa BIFAR, ngadto sa mga mananagat, adunay pupot og 100 ka set nga kagamitan sa pagpanglumyagan. Ang ihatag para sa mga registered nga mananagat. Adunay mga listahan nga gihuptan ang buhatan sa CAFO alang sa mga benepisyaryo.